Aron makatabang karong may pandemya og nagkaduol nga kasaulugan sa Kapaskuhan, midonar og dugo ang matag ni Panon og kapulisan sa El Salvador City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa temang Give Blood on Christmas Day, mipahigayo na usab ang kapulisan sa El Salvador City og bloodletting activity. Tumong niini nga makatabang ngadto sa mga labing nanginahanglan, labi pa kulang karon ang supply sa dugo sa mga ospital. Lipay sab ang kapulisan sa El Salvador, sanglit nakita nila ang kooperasyon gikan sa mga tagnipanon. Daghan kayong naghatag og testimonya sir og nagpasalamat sir og niadto sa police station sir kay mapasalamaton sila sir sa panahon sa emerhensya nagi dugo nga ilang nadawat. Dako sab ang pagpasalamat sa Philippine Red Cross sa inisyatibo sa kapulisan, sanglit daghan kinabuhi ang maluwas sa mong mga dugo. Ako kay na katabang labi na karon panahon sa pandemya na gamay na lang ang mga tao na muhatag sa ilang dugo. Mabutan na to gamay na lang mga donors. Busa na yung ani ng mga kalihukan na kami ang Red Cross mo adto gid sa lugar. Dako sab ang kalipay nga gibati sa mga tagnipanon nga midonar sa ilahang mga dugo, sanglit sigurado sila nga magamit kini sa mga taong nanginahanglan og tabang. Matagig ko basta qualify lang ta nga pag-examine sa ato akong qualify matag ita sa dugo. Yes sir, kay para sa ako sir dili man ako ipanghangol lang ako ang dugo sir as long as na ako'y matabangan ng mga tao sir. Kay tsada mong gud sa pamati nga nakatabang kasi mo ang isikatawo. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao